Hello mga kasuginlan, maayong buntag kaninyong tanan. For today's topic, atoa kining hisgutan, kining sagad nga hinungdan, nganong ang Kristohanon maluya o mubiya man sa pag-alagad sa Ginoo. Nisantop kini sa ako ang panunduman, kini nga hisgutanan, tungod kay daghan tag mga nailhan na hibaluan ng mga Kristohanon nga kaniadto init kaayo sa pag-alagad sa Ginoo, madasigon kaayo, pero karon wala na nangalagat, nibiya na sa Ginoo, ug ang pinaka-worst mibalik sa kalibutan. Dili lang mga Kristohanon ang naapektuhan ani o nakasinati niini ng mga hinungdan, kundili bisan na sa mga leaders nato diha sa simbahan, mga officers, bisan gani mga pastor na wala na master tungod kay nadaog niini ng mga hinungdan. Ug ang pinaka-worst, wala na mga lagad sa Ginoo. Now, unsa man gyud ang hinungdan nganong ang Kristohanon maluya ug mubiya man sa pag-alagad sa Ginoo? Una, kulang sa personal nga relasyon sa Dios. Kung ang Kristohanon dili na gani mainampuon, dili na mubasa sa pulong sa Ginoo, dili na makipag-fellowship uban sa katawhan sa Dios, mubati gayud siya kaluya igsoon. Kay nagpasabot ka na nga kun wala ka na nagahimo niini, layo ka na sa Ginoo. Distansya na kay ka sa Ginoo. Mao nang ingon ang Juan 15:5, kay kung bulag kamo kanako, wala gayud kamoy mahimo. Mao nang maluya gayud ka. Kay kung distansya ka sa Ginoo, wala na kay mahimo. Wala kay kusog, wala kay kaisog para mo padayon pa ngadto sa unahan. Ikaduha, pag-atubang sa mga kasakit, problema o pagsulay sa kinabuhi. Daghang Kristohanon maluya tungod sa kapobrehon, tungod sa balatian, tungod sa problema diha sa pamilya, maoy hinungdan nga naluya o nibiya sa Ginoo sa pag-alagad. Apan ang Galacia miingon sa Galacia kapitulo 6 bersikulo 9, ayaw kakapoy sa pagbuhat og maayo. Usahay ang kaluya tungod sa kakapoy, dili tungod sa kakulang sa imong pagtuo. Ikatulo, impluwensya sa kalibutan ug unod. Daghan na mga Kristohanon ang wala pagyod makabiya diha sa kalibutanong hunahuna o kalibutanong panghunahuna. Wala makabiya diha sa mga dili maayong bisyo ug kanunay nga pagkompromiso diha sa pagpakasala. Mao'y hinungdan nga hinay-hinay gayod nga napalong ang iyang espirituhanong kahayag ug mibati siya og kaluya. Roma 12:2, ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutana. Ikaupat, pag-atake ni Satanas. Ang kaaway mo silsil diha sa imong hunahuna nga ikaw walay pulos, wala kay ayo nga Kristohanon. Biya na lang sa pag-alagad. Apan matud pa sa unang Pedro 5:8, ang yawa sama sa leon nga nagangulob, nangita og tukbunon. Ang kaaway dili makakuha sa kaluwasan, pero makadaog sa kaluya ug kahuyang kung magpabaya ka sa imong pagkakristohanon. Ikalima, kakulang sa espirituhanong suporta. Ilabi na kung wala ka nagadisipulo, wala ka nakipag-fellowship sa katawhan sa Ginoo, wala ka nagatuon sa pulong sa Ginoo, mas dali gyud siyang madaog sa kaluyahon. Hebrehanon 10:25, ayaw ninyo biyae ang panagtigom uban sa katawhan sa Dios. Ikaunom, sayop nga pagsabot sa Kristohanong kinabuhi. Tungod kay adunay nagtuo nga magkristohanon na lang ko, kay aron wala na'y problema. Maong pag-abot sa mga pagsulay, na dismaya, naluya, ug nibiya sa pag-alagad sa Ginoo. Ang Kristohanong kinabuhi dili sayon, pero sigurado ang tabang sa Ginoo kana kung dili ka mudistansya sa Ginoo. Kana lang mga kasuginlan, ug daghang salamat sa inyohang padayon nga pagsuporta. God bless sa tanan. Bye.